Iya, tikidig. Nice na? Nice na kuno yung skim kim, be. Uy, hala, ka nice na kaadyo. Good morning, guys. Sa Zoghakot sila sa papagabril og tubig para sa pag-finishing. Kapila na yung balik pa. Kaduha na no? O katulo? Ha? Katulo na? Kaduha. Kinahanglan na sa pamulinis ng masidanan. Yan na. Mga laton. Hindi na nga guys, nahupok na baka ni. Sabi. Ayan, bukaw na. Kumata sa ko sa mga banding green at ispikas bahay. Kaupat na nilang balik guys. Importante sa tubig guys kaya ini finishing. Dahil pa yung mga dik-dik dari. Malaga. Ligoon pa ito na ho. Ha? Hayok ba? Kare? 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 Kinuhaan. Puno-puno eh. Suka na. Na. Duha man po ito ka itom. Ano? Yung bikit rin. Asa? Ano lang? Asa? Papa. Okay. Ano na? Mga balde. Okay, napaplanggana. Liak ka balik, oy. Tumatik na gatang tingkabo na to. Gail. Kaya kinkintig sabak. Ngit-ngit man kini, mga mailhan. Gukod ng mamanok. Anong na? Terus kaya kin-kin kaya sa pasilong sa mga kanding. Nagamang kapajas. O, kapupon ako sa mga kapajas. Uy, fresh. Gikan sa amang punuan. Lugay sabi sa mga kanding. Na, nagukod naglakis ba di? Uy! Sa maning lakihan ni. Uy, hot man ka adyo. Na guys, manang ipang lugway sila. Mazugan ni guys, kaya napay green-green. Ag sagbot, ag uban na nangamatay na rabag mga sagbot. Nara na lugwa dyan naglaki. Dito mini atudas ng agi guys to ah. Kita to ninjo to ah. Dito mini atudas ng agi. Kaya na. Kaya bunto diha. Dito midas ng agi guys. Sige, bye-bye. Amping mo. Dapat manguya bas. Magutan may karon og nangka diya. Nangka. Muning tunuan karon guys. Okay. Ano na isa ang mga nag-finishing. Gusto pa Gabriel og ang brother. Ano na isa ang mga nagtrabaho dato finishing. Kaya maning ang humbaon kauban naghang mga igagaw guys. Humbaon man nagto. Pero pasilong sa kudas kabaw kay na init na. Magpasilong sa ako karidot guys. Kay naguli. Magulay mi karon ay sa ang mga person andang palis. Birthday ra barong bibi. Dalton, happy birthday be. Di ka nga na siya be kay na may nanggitrabaho. Pasilong sa kus. Kabaw karidot. Pagani pag alas 8 guys, grabe nang inita. Bukad na kasug adlaw. Grabe nang inita, adlaw. Mimi, anak mo diha, mi. Silong sa kudal sa mga kabaw guys, kay init na, delikado. Di jud kumpiyansaan sa mga buhian kay grabing inita kaadyo. Makadaot sa mga buhian guys, ag kainiton rong panahon na. Nge. Nga. Pagkabaw. Butang. Di ade nakaabot day dari ning puna na dahil guys. Sus ba alam mo nang abi kong nakabuhi na. Dari di ay. Ito tuna naman day ka nga. Sasaring ko anan. Padunon isang pisik. Kaya mo sa kadar. Zarang inita rabang panahon. Delikado.
Harang ibalhin na isang pisi dari guys. Wala patas ig maajo kay delikado na musaka. Na masabud ba? Grabe ra bang antaga dari sa adlaw. Naraka ha. Harakan tandaan ng tataod. Mulubog na sa dada guys. Balik na ko guys. Kay mag-utan mi karon og nangka mga sunuban. Magtawag na sa probinsya guys. Humbang nangka. Anas injo kay lain magidyo humbaon karaniman. Hanggang madari nangka. Bitaw. Lami man humbang nangka guys. Lami lang na sabaw-sabaw. Lami ka jo. Bahog sa bahaw. Parisag buad. Lami ka jo. Mahumba sa ko guys para naisuga ang mga nagpinising sabay. Harong naisuga ang nagtrabaho dito sa finishing. Paniud to. Lisod bijaan dari guys kay nay nagtrabaho. Ikagta mo bijaan sa aton taming bibi mamert dimi. Guys maghumba nami. Nagyupakan ag nangka. Ana guys tantad na. Sarang naghanan nila ko sa hoso. Tantanaw yes. Di ay namamana dapoy buhi pa. Guys, natantad nag-amang nangka. Yeah. Nanguha og tangad to Kumbate. Nananghid na kas punuan. Nananghid na punuan sa tangad. Grabe ga, lami agad dun nati. Jamoy ati pailang bitaw. So sa lami agad tangad guys Oh. Kanay may among tangaran. Oh, di ba? Tanon muraragbugton kadako nya agamong tangad usa ka puno. Aga mga tanon karera. Pero aga mang tangad ya pang isa ka kuanan ba? Garbing daghan ka azo, lami dila kay humot. Tambal man gid. Kanay may among panakot guys, kani loy aho si Bujas. So ana nang hinluan ron. Na guys, andam na natag mga panakot. Yan guys, agamang panakot, sibuyas, luya, ahos, karong humot dari tangad. So di ana guys, gi adlip ng ati ag sibuyas si Jamoy nag hiwa-hiwa na sibuyas inja ag karing luya haning ipakpakan guys kay ini humanda ning pakpakahan pud ni siyang hiwa-hiwa ini butang na tong amang humbaon nga nang ka. So ingani mi dari sa probinsya guys magtinabangay mi kay rong dali mahuman. O na. Ana guys, sakay tas kabadyo. Muna kabadyo bukid. amang kabados bukid. Wala siyudad no. Oh. Hiya tigidig. Driver. Mo jene bukid na magkod. Bakit tandaan Dani bukton. Daghan man mi mong kod to Ito Oy original. Majo ning kudkuran na o kabado akay hait. Hey guys, tinabangan mi na rin kudkod Humana mo ko sa turno kudkod sila na pod. Iya. Yan na, pray ka badzo ni. Dere guys, sama na ning itakang. Dabdaban ko na naman guys. Yonyot ko gasolina iba. Pagdabdab. Kanay kay kusog man ng siga ni mga pino-pino. Ni. Ay. Ay ko to. Dewi ko. Naami ko. Liyakin. Dai. Dewi ko. Dewi ko. Kami silat. Dai. Kami silat. Paling. Uy, naghanap lagi may kuha. Hoy, di ilang Taiwan shield Nami na guys, kabibi. Oh, di kabibi. Siga na. Tak ang nangga humba guys. Humbang nangka. Okay, di na guys. Wow, di na luto na. Kuan pa na siya. Kana lasaw. Napailunod na katong spiso. Yes.
Isda na guys, lunod na gispiso. Hehe. Lamiya na oy. Spiso. Wow, lamiya oy. Wow, di na guys. Luto na gajag amang humba nga nangka arang lamiya ka. So guys, mao na ni amang sad-anon paniud to. So di na, yummy yummy. Maniud to na meron guys. Maniud to tanin jung tanan. Guys, niud to ta, di na manggulay dia. Luto na. Kuha na magibahin-bahin na gamang gulay. Niuto ta ninjo. Magkuha kong suka. Guys, niuto ta. Niuto ta ninjo. Kita gamalabhanan. Naman na guys. Niuto ta marang huitas kim-kim karon di kag daghan og hugason. Duhan pa? Ano duha ra hugason? Guys, niuto ta dai na manggulay dia. Luto na amang gitanga-tanga. Tanga pun miss. Kuha na magibahin-bahin na gamang gulay. Niuto ta ninjo. Magkuha kong suka. Tuslian sa atong humba. Luan sa ating humba is... May limang utot lagi nih. Ha? May limang utot. Ito. Haso pa pa kanito ba pa? Karena dah, pala ito rabat ng asin. Sige, parang ka na. Asin gamay. Asin gamay. Masa masuka ay mo ha? Kaya yan. Hello. Guys, niuto ta. Niuto ta ninjo. Kita gamalabhanan. Naman na guys. Niuto ta marang huitas kim-kim karon di kag daghan og hugason. Duhan pa? Ano duha ra hugason? Ya guys. Has. Kuan agatang iro nung wa lagi. Ayoy. Bawa. Loy. Ya guys. Sampai jadi basta humba nga. Basta na sasabutan bigad-bigad. So guys, mga to sa akong nalas Papa Gabriel. Naman naman upang nga agpaniud to. Tapos lang riyan na rin. Nice na. Nice na? Nice na kuno yung skim kim, be. Uy, hala, rang ka nice na kaadyo. Wow. Matod ba kim kim? Nice na kaadyo, mga nice na. Yan na guys. Oh. Wow, lamig ka dyan po tanawon. Rang kadyo kahinlo ba? No, hamis na ba? Kunan na mga silhigan na guys. Umahuman na sila finishing. Na... Salamat ka, Adjo. Thank you, Lord. Yan na, guys. Be, ang kanan. Yan na. Oh. Namin idjadja tanawin, guys. Sukuan, hamis. Limpyo ba? Ano sila dito sa Papa Gabriel? Dari, hamis na dari, guys. Hamis na kaadyo. Salamat kaadyo, Lord. Salamat kaadyo ni Don Tanante. Ana. Hugma, dari na sila. Ito. Kim, Kim. Isa, Kim. Isa imo ikasulti, Kim. Isa imo ikasulti. Isa. Nice na. Tagbo man dyan ha. Nice na. Pangis na ka pa. Pangis na ka mo, along. Guys, modarik jat mi ang zaglaag ila Bibi. Wait, di man Dalton ron. Baby shark. Tigret si Bibi Dalton. Come on. Happy birthday. Kantahi. Happy birthday to you. Kanta si Bibi. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay. Happy birthday, be. Dalton. Wala kami daraan sa be. Nagkumandalis ng trabaho. Nagkumandalis ng trabaho, guys. Napaman sila dalis Papa Gabriel. Pag-hi si mong mama pa. Pag-hi si mama. Hala, pita guys. Dapat. Ngit-ngit man. Ayan na. Limpyo na. Limpyo na ag. Kabungbungan. Dati, limpyo na ka, Azo. Salamat ka, Azo.
Limpyo na there. Ay, guys, kwarto, limpyo na kaago. Mana. Sa mga manig na una, dari pod. Oh, see. Dari. Ayan. Mas papagabril. Ganun ka pag ikabuhi ka? Kabuhi siguro sa papagabril. Kabuhi ka? Dahil na kayo magkuto-kuto. Iyaw. Luwi naman. Yan na guys. Mana. Thank you Lord. Yan na te. Salamat ka doon nito te. Dadari ang tayo lang isunod. Bilas along. Sa na may semento. Delikado. Huwag mabasa. Alam mo gamay-gamay na guys. Ipang balhin naman si Zaro. Kuha na dari. Guys, kinsa itong mga magpa-finishing diha. Kontak laman mo na ha guys. Kaya hamang huda. Niti mo finishing. Alam mo guys. Huwag pa atang ag saminto. Humana ag malong no. Huwag pa atang ag saminto dana. Humana ta guys. Ha? Lalinan? Balhinan. Balhinan? O, balhinan laman sa binto. Oh, balhinan sa. Na guys, ug man na po. Salamat sa Ginoo diyan na. Thank you Lord. Ha? Good. Yehey. Thank you. Ano dari guys? Amba na. So, ug maibalhin siguro ng saminto. Kaya ron dari kumana rin dari dapit nga side. So, ug wa pa makuha ni kwarto. Ug dari na laman. Ay, salamat ka adyo Lord. Salamat ka adyo rin dyan talante. Yan na. Kita na gazed. Kaya pa, mahimo man siguro na yung saminto. Mahimo man siguro ng lamisa. Kaya no? So, mahimo na siyang lamisa guys. Tang-un. Kaya nahimo na naman lamisa. Okay. Na. Dari. O, darhi. Kamanira na po. Sumot ito na Miss Bay guys. Huli na mi. Salamat ka adyo Lord. Thank you ka adyo ni John Tanante. Salamat sa mga ate nga nisuporta na mo. Daghan ka doon salamat ninyo te sa inyong suporta na mo te. I love you all. Amping mo kanunay. God bless. Agbon-bon nila nagi-deliver. Yeah. Nagi-deliver na nila. Pila na lamay kuwang daniga? 20? 26 na laman. 16. Ay 16. So 16 na naman kasako. Ilang kuwang na ning bunbun guys. Kaya diyan na diyan. Hatid naman nila. 16 na laman kasako nga bunbun ag kuwang. Jag sa minto, wa sana magipahatid ag 20 kay manggahi unza na puhon ugma. Hapit na ni mahurot. Magipahatid ag 20 kasako kay delikado unsa manggahian badalis ilaum. Kay bugnaw ba jag sa minto. Bugnaw ag kaning nagibutangan. So masani siyang ipahurot guys, usa na maipa-deliver tong 20 kasako nga kuwang. Kay arong di magahian, delikado mo gahi. Kamanira na mis papagabril dari guys. Sa mga benta na. Hapit na gazud. Thank you Lord. Hapit na mahuman. Ang bye. Hapit na gazud guys mahuman. Nindot si sa tanawon guys og nice si sa kaso tanawon og ngani ba hinlo na. Hinlo si sa tanawon. Pano? Limpyo si sa tanawon. Limpyo kaso. So ug maog ilan ni ipang balhin ni Papa Gabriel ni mga semento dani mahuman na ni ugma nakaambin makiambin mahuman na ni dani ugma guys ug danhi sila mo finishing sa dito makaamban pa sila dito so hapit na salamat ka Lord thank you so much ka Lord tana pa datas mga kuan dadunan